Kay sunan padayon ta, kini siya is part 2 ni siya no, ato ang gama mao nga video. So, basahon sa nato ang sa Roma 13, kapitulo kapitulo 13, bersikulo 11, taman sa 14. Ingon diri, nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamo magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kay sa pagsugod nato sa pagtuo. 12. Hapit na matapos ang kagabion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isul-ob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. 13. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag. Dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalaw-ayan, dili sa pagpakig-away ug pagkamasinahon, hinuon himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. So, moto diri no, klaro kaayo no, diri palandaan sa 11 nga gibasa nato nga nasayod kamo kung saan ang takna karon. So, makita gyud nato nasulat na gyud nato diri sa Biblia kanang mga bahin sa mga pagtayog karon labi na diri sa pangnasod sa Pilipinas, mga nagakahitabo nga linog, mga baha, mga pagbuto sa mga bulkan no, nasaad na gyud tanan sa Bible sa it's one of the signs and wonders sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. So, daghan man siguro nga mga nabalaka nalisang ni ana labi na sa wala gyud masayod sa pulong sa Ginoo, igo lang nakadungog, wala gyud kinabuhi apan di angay mahadlok ni ana hinuon angay nato na siya nga timan-an kay awareness ni sa atoa labi na kita nga mga magtotoo diha kang Kristo nga angay na gyud ta mangandam og kutob sa ato ang ma-reach out nga pamilya nato through social media ba or through sa maadtuan nato sila para ma-sharean sa pulong sa Ginoo, mapadawat sila pulong sa Ginoo. Atong buhaton para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. And nanagina sa ilaha no kay ingon pa sa pulong sa Ginoo nga naagyod bisag i-share nimo, ipadawat nimo sila sa pulong sa Ginoo. Dili yun tanan no mo dawaton gyud nato na siya nga kamatuoran nga dili tanan motawat ni Jesus bisan pag gusto mismo sa atong Ginoo nga kita tanan makabaton sa kaluwasan apan gitagaan pud ta niya og free will nga mopili ug mobalik pa ta sa atong buhi nga Dios or magpabili ta sa atong daang kinabuhi, magpabilin ta sa kinabuhi nato nga puno ta sa free ka sa mga dili maayong binuhatan. Buhat nimo na tanan tungod kay gusto ka magtagbaw sa imong kaugalingon pero mga igsoon ko ang katagbawan di lamang gyud sa atong buhi nga Dios. Mao nang kini nga panahon karon is angay na ginatong matunan ug angay na atong pangandaman labi na no kay mahapit na gyud ang blessed hope, ang rapture, kapaon ang mga saints nga mao kita nga nag-alagad sa atong buhi nga Dios, nagpagamit, nag-serve sa atong buhi nga Dios. Dili ta angay ni ana malisang, hindi angay nato na siyang imaya ano nga hapit na gyud no kay dito sa langit wala na kaguol, wala na kagutom, wala na mga pag-antos, wala na away, lundod kalipay na lang ug makapagdayeg sa atong buhi nga Dios atong buhaton dito pag-abot sa langit. Mientras naa pa ta diri atong isangyaw, atong i-share sa atong kapamilya ang kini nga maayo nga balita no kay para dili pud ta paninglan silang kalag pag-abot sa panahon kay na-sharean gyud nato sila nana sila og dili sila modawat or dili sila motuo tungod kay nagtuo pud sila nga sakto ang ilang nadawat or sakto ang ilang nabarugan nga kamatuoran. Pero wala tay gidala nga relihiyon kundi ang ngalan lang gyud ni Jesus nga mo'y
Dios ug manluluwas sa tanang katawhan kutob sa nidawat ug nagpahari ni Jesus sa yaang kinabuhi sa yaang kasing-kasing.